Sa 11 higayon, gilakip na sa pathways o sa naandang formation ug orientation alang sa mga kabatanunan nga mutambong sa 33rd Local World Youth Day ang topic nga mental health. Alang sa detalye, ani ang report. Basta ba, di ka na ito pa-safe word kay sige lang na pang-selfie. Gipahibaw ni Father Andre Ventanilla, Chairman sa Commission on Youth sa Archdiocese of Cebu, nga 11 higayon kini nga gilakip ang mental health sa pathways o ang naandang formation program alang sa kabatanunan nga mosalmot sa Local World Youth Day nga magsugod sa Nobyembre 29 hangtod sa Disyembre 1. But here we are going to immerse ourselves. And in order for us to be disposed to immerse ourselves, we need a pathway. Sa usa ka pagtuon niadtong tuig 2020, gihulagway ni Father Ramon Ulysses Tura, usa ka trained clinical therapist o graduado sa Master in Clinical and Mental Health sa usa ka universidad sa Estados Unidos, nga ang suicide maoy ika-25 nga hinungdan sa kamatayon. Pipila sa hinungdan sa suicide mao ang bullying. Laing hinungdan mo ang teenage pregnancy, diin ang gisabak ipakuha nga mosangpot sa komplikasyon ug sa kamatayon. When you do it yourself, DIY, dili matarong, may infections, and then they say she did it thrice. Very sad. Si Tura, nga nadistino sa San Carlos Seminary College, isip professor sa seminaryo, mihulagway usab sa drug abuse nga usa sa mga suliran karon sa kabatanunan. Sa laing pagtuon sa gawas sa nasod nga gipasugdahan sa usa ka neuroscientist nga gihulagway nga usa ka breakthrough findings nga naghulagway sa kaimportante sa pag-ampo aron makalingkawas gikan sa grabing kaguol. Sa pagtuon, ang pag-ampo ug pagpamalandong sa usa ka tawo sulod sa 12 minutos makatabang kaayo aron pagpalambo sa pagdawat sa uban ug sa pagmenos sa mga negatibo nga mga pagbati. Sa ingon nga paagi, midugang si Tura molambo ang mental health sa matag usa. Engaging in 12 minutes of personal reflection and prayer each day makes a profound impact on our brain. Samtang matod sa usa ka Archdiocesan Youth Coordinator nga ang realidad sa kinabuhi sa tao nga sa panahon sa kasub-anan mamahimo nilang masangpit ang kahitasan aron makapadayon sila sa paglaom sa kinabuhi. Father Tura stresses on the realities of life gyud kanang unsay mga nahitabo about suicide and all, but it boils down that at the end of the day ang atuag yung main person to go on if feeling mo dili na okay, it's him above, Jesus. Uban ni Clans Gabutin ug Cleofer Lumayag, Luan Mirondina, Balitang Isda.